So mga Bisaya, bagga jud ginaw nga mga amigo nang higda nga bisag di pwede daan. Pawat ra gyud. Na, mga pagnaw, hawa na dra. What's up mga Bisaya? Naagimi sa Longwin karon mga on me o burger steak man nami kaon. Mari din may sapatos ni Jmar og ni Raymond. So nangita mig sapatos mga Kabisaya para malingaw mi magsuruyon na namong Longwin sa babaw. Ni sapatos ayo nga nanday. Gamat, mo ni ganan Mart. Pili. Tay bayot ka Mart. Kamar. Para Jollibee. Ibatir na eh. Mga Kabisaya no, nangita rin mig sapatos para sa mga amigo nga trabaho Jollibee, si Jmar Noya ay mga din siya ay. Ngita yung sapatos kay yung sapatos na hugaw na kayo, gubaon na kayo tungod sa sig trabaho ba. Kugihan kini batagod. Jollibee boy. Yeah. Og kani sa mga Kabisaya, mao sa amigo no ko si Remat Donyo nga ang tirada sa nani sapatos gyapon kay dancer usa sa dancer sa CTU choreographer of CTU Cebu Technology University. So mao din siya ray nangitag sapatos sa iyang dance troupe. Ako ni ko lang diko kay wa koy kwarta ron sila kay naa. So sila ang palit. Tig video lang ko kay ibutang ni sa vlog Mark G Bisaya Vlog. So nangita pa si Jmar og iyang palitonon nga sapatos para suluton sa Jollibee Delivery McDonald. Brep kaloy koy. I wanna take my horse in a wrong time road and get a ride when I feel no more. What the fuck? No morning. Marcelito Pomoy. So mga Kabisaya, walay na kita di Jmar Noya nga sapatos. So mamalik na lang namin sa agi. Nangita na namin Gisano Baron o Prince. Let's go! So mga Kabisaya, bagga jud kay ginaw nga mga amigo naghigda nga bisag di pwede daan. Pahawa drive mo. Na mga pagkagnaw, hawa naman dira. So padong na di may naog mga Kabisaya, mangita na mig sapatos sa Gisano or some friends. Tomorrow di sa mi karon kay manguli na mi. Yeah.